Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Once saved, always saved. Pwede ba mawala ang kaluwasan nga gihatag kanato? Yes, pwede. Ayaw sa og react ug ayaw pangaway nako. Humana ang explanation. Kita na hibalo nga ang bisan unsang nga naa kanato pwede mawagtang relasyon, kabtangan, kwarta, propiedad. Bisan pa ang atong kaluwasan. Ang gihatag nato kinahanglan nga kuptan pag-ayo ug hugot aron dili mawagtang. Sa pinadayag 3:11 mao kini ang atong mabasa nga pwede mawala ang butang nga gihatag kanato. Atong basahon, ani karon mo anhi ako sa madali. Kupti pag-ayo ang naa kanimo aron walay bisan kinsa nga makakuha sa imong purong-purong. Tinaw kaayo nga pwede mawala ang nahatag kanato nga purong-purong nga simbolo sa kaluwasan. Sa lumba sa dagan bisan pa ikaw ang naguna ayaw kumpiyansa kay samtang nagapadayon ang lumba. Pwede kang ilugan sa imong pwesto sa kaluwasan. Ang maglahutay mao lamang ang magmadaugon. Yes, kung gidawat nato ang grasya sa Dios, gipasaligan kita sa kaluwasan apan ayaw pagsalig kay kana nga kaluwasan sa mga matinumanon lamang. Walay apil diha ang masinupakon. Ang pagtuman bunga kana sa imong pagtuo kay ang pagtuo nga walay buhat sa pagtuman patay. Ang grasya sa Dios kung abusuhan mahimong disgrasya. Unsa ang giingon ni Pablo sa mga Kristohanon nga taga Roma nga nakadawat sa grasya pinaagi sa pagtuo? Roma 3:31. Ato na lang bag ipakawalay bili ang sugo sa Dios tungod sa atong pagtuo? Wala gayud kundili ato hinuon gipalig-on ang balaod sa Dios. Dili ba pinaagi man sa grasya kita nuluwas nganong ato pa man tagaano pagtagad ang pagtuman sa iyang balaod? Una sa tanan, ang grasya mao'y nagluwas kanato dili ang pagtuman apan hinumdumi nga ang umaabot nga paghukom sa tao pinasikat sa balaod. Basaha ang Ecclesiastes 12:13-14. Kamo nalay basa diha. Ikaduha, ang pagtuman pamatuod kini sa atong gugma sa Dios. Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumana ako mga sugo. Sa dihang niabot ang sala, adunay grasya sa kaluwasan nga gasa sa Dios. Sa ato pa walay grasya og walay sala og walay sala og walay balaod. Ang pangutana, naa pa ba ang sala karon? Daghan. Sa ato pa naa gihapon ang balaod og gasa sa grasya sa Dios nga atong mabatnan. Si Pedro naghisgot sa mga tawo nga nakadawat sa grasya sa pagpasaylo. Posible nga mobalik sa iyang binuang nga gawi sama sa iro ug baboy. Asa mabasa? Ikaduhang Pedro 2:20-22. Apan kumubalik sila sa ilang dautan nga kinaiya og mahimo na usab silang ulipon sa ilang mga sala, mas dautan pagayod unya ang ilang dangatan kaysa ilang kahimtang kaniadto sa wala pa sila motuo kang Kristo. Maayo pa kung wala na lang sila masayod sa pagkamatarong sa Dios kaysa nasayod sila apan humani ini motalikod sila sa mga sugo sa Dios ngadto kanila. Ang ilang gibuhat sa magayod sa giingon sa panultihon nga ang iro mokaon sa iyang gisuka ug ang baboy nga bag-o lang gikaliguan mulo ng pagbalik sa lapok. Tinaw kaayo sa atong mabasa nga ang tao nga gipakamatyan, nagrasyahan, gihugasan, adunay kagawasan sa pagbalik sa iyang binuang nga kinabuhi. Apan ang tinuod nga sumusunod ni Kristo nga nagrasyahan dili dapat mobalik sa kinabuhi sa sala nga mao ang pagsupak sa balaod sa Dios. Mao kini ang awhag ni Pablo nga mabasa sa 1 Corinto 6:11. Ang pipila kaninyo sa magayod niya na kaniadto apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Pagkamatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan Ginoong Hesukristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Higala kupti pag-ayo ang imong kalawasan hantod sa pagbalik sa Dios. Ayaw pagsalig, ayaw kumpiyansa kay pwede bawion ang gipiyal nga butang kanimo sa agalon og dili ka magpabilin nga kasaligan. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong. Padayon lang sa pagsunod sa ato mga reels video og mag-like, mag-komento, mag-follow, mag-share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.